anak at magrin na pagbulan. Ako na, mangili ako siya ito na meron para group dyan. Saya dito saya pibelan yan na fruit salad. Na yun. Oy na yan. Napsiyadip siya rin ni para nung aakuan. Fruit salad. Napiyata siya. Nagpurta na. Piyata dumi kukupay. May dado fruit salad at iba lang ako kakatay. May ba't yan sa dyan na Facebook na ayaw ko na matatayo na sa kung fruit salad na nabida. What? Ayaw ko na may haloy na ayaw ko na i-pretend na sa mga pamarago egg. Mahuli pa yung lahat nakataya. Nakapiyata mo siya. Kaya may kabayal lagi daya. Nang matama na na tiya karatay na. Hindi tadi makatunga sa fruit salad. Kaya bida. Nakapiyata kita lagi dia. Dia teman berkusatan. Akhir mana nama tu dia korma. Lagi sambil suak.